buntag sa tanan. So tuluan ta mo unsaon pagpreparar sa juice gamit ang blue turnip. So nagkuha kog bulak gikan sa mo ang punuan. So duha ni ka klase katong isa ka single petal lang o ang multiple petal na bulak. So nakakuha ko roughly 20 to 25 ka bulak, and then nagprepare na po din ko ana sa sulod para sa paghimo sa juice. Kung gusto mo magtanom mo gingani, okay ra kay gamer kay nga space ang iyang i-occupy. So ibutangan na nimo ko ng paralatayan sa tanom para dili pa siya mukalat pud ayo. So after ana, ato na lang hugasan ang ato ang bulak kay basin na mga abog-abog. So mas maayo nga hugasan, pero ayaw kay idugay og hugas. Kanang gamay lang na tubig, and then waswas ng gamay, and then kuha na siya. Pagkauman na, ready na dayon ta magprepare para sa pangdugang sa juice. So natay pitsil, gamit po dayon ta og kalamansi. Kaning sa ako nagamit ko og kalamansi. Naginit ito kong tubig. So 5 ka kalamansi. Dayon kanang 5 ka kalamansi, butangan po natong 2 ka kutsara nga honey. Ang honey kay gikan sa shiga. Dito ako na napalit sa shiga. Tapos so ibutang na nimo ang kalamansi juice dito sa pitsil, ang 5 ka buok. So make sure lang po nga dili na nimo i-apil ang liso para dili kay maglisod po ang mag-inom. So mas maayo nga wala na liso. So pagkauman na, butang na to ang kalamansi juice. Tapos butangan din ako na siya og tubig, 1 ka tasa kanang lukewarm lang na tubig. Pagkahuman ana, butangan na po dayon siya og katong 1 na pud ka tasa nga ininit uban sa bulak para po mag-blend dali ang kanang color sa blue turnip. Then human din ana, butang sa honey sa katong tubig. Butang na po 1 na pud ka tasa nga lukewarm na tubig. Tapos 1 na pud ka tasa nga ininit. So kibali 2 cups of lukewarm water and 2 cups of hot water. Then mix lang nimo, and then ready na ka. So sa amo mas ganahan ko na bugnaw, so gibutang sa na siya sa ref. Then later during lunch mo among imnon. So as you can see here, dugang-dugangan ako og tubig. And there you go, you're ready. Thank you.